Maayong adlaw diha my friend. Kung nakaagi na ka sa badas, mapansin gyud nimo ang sleeping dinosaur. Pero unsa kahay porma sa sleeping dinosaur kung ato kining duolon? Karong adlaw, ubani ko ninyo og atong i-explore ang baba nga parte sa badas. Kaning lugara mao ang Baso. Kung asa makita nato ang Mariculture Park sa Mati City. Naapod diring dapita ang Pulang Pantad kung asa makita ang mga formation sa mga bungtod nga nindot yugay tan-awon. Curious kaayo ko kung unsa gyud ang porma sa sleeping dinosaur kung tan-awon nato kini sa duol. Pag abot nako sa area, isa sa akong napansin ang nindot kaayo nga view diring dapita. Abi nako mabawasan ang kanindot aning lugara, pero sa pagkatinuod, mas nindot ni siya pagduol. Although dili nimo mapansin nga murag dinosaur sa duol, pero ang landscape niya kay amazing gyud kaayo. Makita nimo sa babaw ang dalan. Pasabot lamang nga ginaagian kini sa mga locals o mga turista nga gusto og adventure. Nindot siguro magpa-picture diring dapita, no? Amazing gyud kay ni nga part sa Mati. Ug aside ana, naapod mga mini islands nga makita diri. Ang kanindot lang kay kauban sa nindot nga talan-awon ang mga klase-klaseng panginabuhian nga naa diring dapita pareha sa mga fish pond ug mga fish cages. Sa pagkakaron nagaawhag ang Mati City sa Mariculture Park ug nagahatag og mga programa ang BFAR para sa mga tao nga gusto magbutang og cages diri. Ang kasagaran nga naa diring dapita kay mga bangus ug tilapia. Ug kaning lugar diri nagahatag sa tuwag example nga dili angay gubaon ang kinaiyahan para sa panginabuhian.